Sobleng ingusgan sa masakop sa Talisay City Social Welfare Office ug City of Talisay Traffic Operations Development Authority ang pagsita ug pagrescue sa papila ka mga sakop sa Badjaw Community nga miabot sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay aron magpakilimos. Gani dulan sa 20 ka mga Badjaw ang ilang na-rescue niadtong Lunes. Ani ang live report ni Fem Marie Dumabok. Fem? Lan may usa sa paagi nga gipatuman karon sa City Toda nga mao ang matag boundary sa dakbayan sa Talisay ug sa Cebu City ang hugot nga gipabantay og mga traffic enforcer aron masiguro nga way makasud sa dakbayan sa Talisay nga mga Badjaw nga manglimusay. Gisugdan sa City Toda ang ilang operasyon sa miagi lang Lunes. Mato ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga alas 6 pa lang sa buntag, gisubay na nila ang kadalanan sa dakbayan. Pagsusi kun anaa pa maglabang-labang sa dan ang mga Badjaw aron manlimos. Sukad niadtong Lunes hangtod gahapon moabot sa dulaan 20 ka mga Badjaw, mga hamtong ug mga bata nga ilang na rescue. Gipasakay sa sakyanan sa Barangay Lawaan 1 ug gihatod ngadto sa Barangay Mambaling sa dakbayan sa Subo, diin sila nanimuyo. Nagsige mi og monitor sa itong mga daan kay kutob sa mahimo ato silang maistoryahan, mapugnan nga malikay nato sila sa disgrasya unya makalikay pod nga naay maamong. Gihingusgan ang operasyon human nga usa kanila nga nag-edad og 50 anyos nga lalaki ang natapsingan sa motorsiklo sa May Cebu South Coastal Road sa Barangay Lawaan 1 niadtong Domingo. Mato ni Tumulak nga go signal nitong tungura gani gisita na usab sa mga traffic enforcer ang maong Badjaw sa diunta paglabang apan nila banggid kini hinungdan nga natapsingan. Minor injury ang naangkon sa biktima ug nagkasettle ra usab sila sa motorista. Naatay na disgrasya atong miaging Domingo. Naatay na disgrasya nya mga pila na sad ka mga buwan ang nakalabay na agyapon to na disgrasya. So tungod gyapon aning pagpakilimos kay bisag unsaon na mo og badlong sa mga personnel nga naa sa intersection mokalit og tabok sa daan. So mao tay nahitabo niadto miaging Domingo. Giulagway ni Tumulak nga dugang sa ilang trabaho unon ang pagbantay sa mga Badjaw nga maglabang-labang diya sa kadalanan aron manlimo sa mga motorista. Siyang bahin matud ni Filipa Solana, pangulo sa Talisay City Social Welfare Office, nga igo ra gyud sila sa pagrescue ug paghatod sa maong mga manlimosay sa ilang lugar. Hangyo lang niya sa publiko, sa di lang gyud paghatag og limos aron di mugara. Ang time they can silo at the same time risk gupod sa ilaha kay na ilang sakyanan labi na din sa atong area sa kaning South Coastal Road, so maglabang-labang na mga simba ko ba mga kuan madisgrasya. Lan makigalay no sa Talisay City Social Welfare Development Office sa kabarangayan ug sa bang ahensya pa sa gobyerno nga makatabang sa paghatag og solusyon nining dugay na nga problema nining mga manlimusay nga nalukop na gani sa kadalanan sa Cebu Metro Cities. Lan? Okay, daghang salamat Fem Marie Dumabok.